Usa ka gingong mangingilad kinsa kasagarang mga biktima katong mga dunay problema sa yuta ang nadakpan sa NBI Region 11. Dugang detalye sa live report ni Jandy Esteban. Jandy. Yes, Sara, among lalaki arestado sa gipahigayon nga entrapment operation sa NBI Region 11 sa reklamong pagpangilad. Dakpan sa entrapment operation sa mga operatiba sa National Bureau of Investigation Region 11 ning lalaki nga nailhang si Arnold Gomez kinsa gireklamong nagapangilad. Base sa investigasyon sa otoridad nga ginapasalig kuno sa sospek nga tabangan ang mga kliyente nga biktimahon nga masulbad ang problema sa yuta sama sa land dispute apan pangwartahan ra. Usa sa mga nagreklamo sa buhatan ning si alias Dudong. Mga within 72 hours magawas ang order. Dahil Unsay problema day nimo nga gusto nimo ipatawag? land conflict, ma'am. Sige na magud siya pangayog kwarta. Okay. Sige siya pangayo niya. Wala may naitabo sa mga kaso na. Ginagamit usab kuno sa sospek nga duna siya'y koneksyon sa mga ahensya sa gobyerno. The most enticing of all is when he will begin showing paraphernalia like this, a badge wallet, where the seal of the Republic of the Philippines is being attached. So, and of course, when he speaks to his prospect client, he is also wearing a jacket or a polo shirt with the markings of the seal of the President of the Philippines. Mayroong mga clients coming from South Cotabato, meron ding clients coming from Bukidnon. Lakip sab sa investigasyon sa National Bureau of Investigation Region 11 kung duna ba'y kakunsabo ang sospek sa paghimo sa maong giingong pagpangilad. I understand that this is an organized syndicate group. He has siguro more or less may mga kasama siya kasi hindi man ito magagawa ng isang tao lang. Apan gilimod sa dinakpan ang pasangil batok kaniya. Nakita man nato nga ang kasagaran sa ubos dugay gyud ang pangitabo so modagan gyud sa Central Manila. So Central Manila, inana ko sila dili ko makapadayon kung wala gitay legality. So mag-agi gitay legality o nga legality na mo'y special power of authority nga ihatag sa COA. Sumala ni NBI 11 Regional Director Attorney Gilasio Bungat, patong-patong nga kaso ang atubangon sa suspetsado. He will be liable, of course, for large-scale stapa. Dahil marami siyang inistapa ba, nilokong tao. Another one, usurpation of authority and falsification of public document. So maraming kaso ang kanyang kaharapin. Na sana hindi tularan ng mga katulad niyang Sara, gitambagan usab sa NBI 11 ang lain pang mga nabiktima sa suspetsado nga dili magduha-duha og pasaka og kaso batok sa maong suspetsado. Kay andam daw ang NBI 11 nga motabang kanila ug makatabang usab kini sa ilang pagpalalom sa investigasyon sa maong kaso. Sara. Okay, dagang salamat, Jandy Esteban.